Han, okay ka lang? Kaya mo pa? Wen, kayang-kaya pa. Sure ka? Uwin mo na Ngek. Lakay. An-anusan na kami ni baby, ah? Uwin basta para kanyayo kini baby. Yung nanusan lang din, ha? Bakit? Thank you, Han. Amo yung ngamin kakabsat. Kit nilakay ko kit iso na ti kwa naglilinis iti pang breast pump ko. Ngamin kit agoron nung nakti kwa milk ko para to no mapanak manin agisuro. After 3 months kit adda iti kwa milk ni baby. May mayat ko mga rodno kwa no makasidik nakmitin. Makatransfer nak ito ilaganin. Maganda yung amin yung madanan niya. Di nga danan nak ngamin nga gisuro-suro. Tapos mabati ni baby. Oo, mabati iso na. Kit awan nga rod ti kwa. Ti gatas. Masapol nga agor nung tatan. When pang i-prepare min. 3 months maarod niya gisuro. 6 months sakbay nga kwa. Mangan ka no ti solid food when baby. Win nga rod. So kapilitan nga agor nung kami ta ada yung una di pagisuruan ni Roseng. When ang ngadanan to ilagan. Madi mabaling ako agawid mi na lang. Barbaring makatransfer to. Kaya asadig ti ilagan yan. Win nada ko matikwa islat nada ko ma-item ito yin. Tapno makalipat nakmitin. When nabayag ngakmitin nga gururay kit agar kararag kit pang 8 years kon to jayon 8 years mo dyan nga danan na niyan niya when nga rod dan tulat pa when pagururayan nga makatransfer lalo ta ako agpa-breastfeed ko kailangan nga talaga ko when nga rod kita nyo miti kinagagit ti lakay ko ya kakapsat amo yung paikit iso na ti kwa agi prepare pa iti pangdigos ko ngamin kita nakmit makabakat iti kwa nabibigat ta ating arud sugat ko kit na CS nakmit ngamin kit iso na pa iti agi prepare iti kwa ni bado ni baby iso na pa iti uban nga agi pagpaturog kanya na iti kuha ngamin ububuraik lang kit agpa breastfeed nak lang ket iso na pa iti ay kay ayos ti kuha ti badbado na agi agpadigos ayahan iso na pa iti kuha agluto no kuha ti kanin mi aminin pirmi gaget na ki iso nga rin na mapalad nak nga iso na naasawa ket di ba han wena ta pirmi gaget ni lakay ko ito ubra nga min learning by doing wena iti lokano na dihan maadal mo ti ubra naktual mo ubra na nagkamali ka mo charge to experience kunada wena charge to experience ay ilokano na day charge to experience. Charge to experience. Tsaka mo. Hindi nga rin nakitak ni Inak nga nagpadigos ka. Tas talaga nagpadigos to bing. Win. Mong padigos kinibili. Basta noon niya nga medyo makitkitak nga ako obra. Tantantaan na kaya. An mo itulok nga anmang mo. Ako itulok nga mo. Awan ti tao nga, awan ti talento na. Basta ako gamitin na. Gamitin na may. Ay. So, ate pa nagtagibi man eh. Ben? Kung sumarunong nagtagibi ta, no ba? Dapat danto pa iti na po nga ubing. Basic na basic to. O rekit ka din kangarog nga kunalang ka makakita. Ay! Uy na, nakakitim ka nga rod, kid. Slaka lamang mga nukati, bangos yung on-seat nan. Boneless. Boneless. Kalalain talaga nila kay ko. Maala na parang pakatao rin na may buyat ya. Wina.